Tanawan ninyo guys, oh. Talisay. Hindi ka makatuo nga ang talisay nabuhi sa dagat guys, oh. Oh, dagat mo na, oh. Dagatan ni siya. Pero matingala ka nga ang talisay nabuhi. Oh, talisay ko na, oh. So naaday taron diri sa liluan guys. Mao ni lang giingon ron nga ipaari daw nila sa mga vlogger kuno ba nga basin kuno og MGS na pud kuno ni kay ani kuno nga wala lang giingon nga nabuhi kuno sa dagat. So ang talisay gud kuno kay naaksagaran na asyuta pero karon ato makita guys ang talisay, oh. Nabuhi gid siya sa dagat guys, oh. Naa din siya sa liluan guys. Oh, bigan kayo siya diri guys. Oh, awan niyo guys. Dagat. Pero talisay ang tanom nga nabuhi. Oh, hindi pa kay dahon, no. Mabuhi ba din yung talisay sa dagat guys, no? Tinuod yung siguro di ay nga ang talisay pwede siya sa dagat, pwede po siya sa kuan, pwede siya sa mamala kay nabuhi man siya, oh. Nahibulong kayo guys, oh. Nahibulungan tayo ang nahitabo kay nabuhi gid siya sa may dagat ba. Bago pa gini siya guys. Ana din sa liluan lapita. Ay, susuruyan ngayon guys. Opan. Dagat eh, kung saan ni mo tanaw, dagat pina siya. Ibigan siya ba? Oh. Kaya naman siya nakuhan. May bulungan kayong nahitabo ba nga, nabuhi siya. Oh. Buhi siya ang dagat. So sa mga pwede ra po ninyo diri ariyon guys. Kung itong mga gagmay pa nga wala pa kayo mga subscriber, mga gagmay nga vlogger, pwede ra po mo maali diri. O pwede ra po mo makikulab na ako kay para nga makuan sa tamo, matultulan tamo diri. Para nga mapunan po na inyong mga subscriber. So mao ni akong adventure karon. Na ako sa dagat. So kuan kay siya. Kanang kay bulungan kay siya ba. Kung sa kuan pa at labong dito kay siya. Pero siya magic ba. Sa liluan din eh. So sa mga viewers, comment lang mo sa ubos na i-share lang ninyo na kung ganahan mo makikulab na ako. So naara ko dire sa liluan ni siya. Liluan rin yun ni makita ang talisay nga nabuhi sa dagat. So thanks for watching guys. Bye. See you in my next vlog.